Nadala na kuno kining komedya sa kadaghanan kay kumun usab nga mahitabo. Kining missing nga kaguran nga wa mauli kay gihulman sa silingan. Sa Negros Oriental adunay solusyon ni ana kining usa ka lalaking mekaniko ug sa samang higayon empleyado usab sa gobyerno. Sayranta ang detalye pinaagi niining report. Sa mga gustong magpakagod sa ilang lubi, kung nagplano nga magtuno sa utan, magluto og biko ug uban pa, sagad mo'y adtuan ang merkado publiko kay dinhi dunay di kuryente nga kaguran. Sa ubang balay, duna may manumanong kaguran nga igo lang lingkuran, apan ang reklamo sa uban kay wa pagyud kuno mauli human gihulaman sa ilang silingan. Sa Bai City, dunay gihimo nga coin-operated kaguran si Gringo Guerrero. Di na kuno moadto pag merkado kay bisan sa sari-sari store pwede na nga magpakagod. Sa 5 pesos lang, mugana na ang makina sulod sa 4 minutos o duha ka tibuok lubi ang makagod niini. Mas barato kuno itandi sa 5 pesos nga bayad sa ilang merkado nga makakagod lang og usa ka lubi. What thing rawa kay kabot usa ka adlaw. Basta kompleto ang materialis, dali ra gabon. Pasiuna pa hinuon kini niyang gihimo ug mas paninduton pa ang ekipo. Bukas usab si Guerrero nga muhimo niini kun dunay mo order. Nakahuna-huna kuno siya sa paghimo niini kay ang ilang kaguran sa balay may pagkalaagan sab usahay. Pagpuno ka imong kaguran kay wa pa mo pauli. Ako bitaw ning gahimo ko giyon ani kay akong kaguran sa laagan kayo. Asa man napunta imong kaguran? Ares magasilingan. Ang 50 anyos nga si Guerrero usa ka government employee ug mekaniko usab. Kun walay trabaho, mabisi siya sa pagkuri-kuri og mga practical nga gamit saman ining coin-operated vending machine para sa mga mantika. Sa mga mahilig mag-inom, coin-operated sab ang iyang ATM o automated tagay machine. Nakaideya siya niini atol sa usa ka drinking session ug gihagit siya nga mohimo sa maong makina. 10 pesos lang ang ihulog, balik usa ka shot na sa rum, brandy o ubang mga ilimnon ang imong makuha. Kung limitado ang budget, sa 5 pesos, doon na kanay balik tunga sa shot glass sa ilimnong makahubog. Opo sa kong igagaw nga, magama kong punutan, di akong gigama. So, ipatok po. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.